Kini ba ang pag ampo pastor kaning gitudlo sa Biblia kining sa Matthew 6. kaning sa Mateo 6. Okay, Nyoy amahan na mo. Sige pa dahil Nixon. Pwede ba kana lang ang sunod pag ampo na to pastor? Okay, dagan salamat na. Ang Matthew 6 igsuon, naghatag siya og modelo, naghatag siya og sampol kung unsaon sa pag-ampo. Kay daghan mo kanato dili kabalo mo ampo. Busa kung imong tinaatan-aw dinhi ang Mateo kapitulo 6, dinhi sa bersikulo 8, ayaw kamo panig-ingon kanila kay ang inyong amahan kay sugod ta sa city og sa inyong pag-ampo ayaw kamo pagyamyam sa mga pamulong-pulong nga walay kapuslanan. Okay? Next, ingon sa ginahimo sa mga hintel kay maoy ilang pagdahom nga pagadunggon gayud sila tungod sa ilang daghang sulti. Dili na gi-discourage ka na sa Biblia igsoon nga daghan og sulti aron kunohay makaampo lang. Kamantay mo ng kampo nga basong bulawan, luwasa kami, tori ni David, luwasa kami. Sa may mga importante anang mga pulo nga, unya tag-as kayo. Sa 30 minutos ka mga ang mahitaw nga nagampo nga nagluhod, nagsige nila gunahuna nga kanus ang magini siya maundang kay kapoy nako. Unya ang uban sad nga gusto mo sulod kay muhimamat sa mga namatyan, di pa kasulod kay nga man nagkuan. Actually igsuon kanang pag-ampo igsuon. Kinahanglan naghatag mag-example ang Ginoo dinhi. Size nagingon. Ingon sa dinhi sa bersikulo 9. Busa pag-ampo kamo sa ingon niini nga paagi. Unsa? Pag-ampo kamo sama niini nga paagi. So wala gid siya nag-ingon nga kada ampo mao gid ni siya. Kay kaniadto sa first year high school nag-eskwela ko dinhi sa Xavier. Ginatudluan mi sa pagkumpisal nga Father bless me for I have sinned. My last confession was mao ni ako mga sala padre ana niya ang padi day mingon niya kay nakasala man ka imong i-recite ang amahan namo nga napulo Birhen Maria nga napulo dili na siya mao ang gitudlo ni Matthew 6. Nagingon dinhi sa Matthew 6:9 busa pag-ampo kamo sa ingon ni ini nga paagi wa nagingon pag-ampo kamo memorize ninyo ni o kada ampo ninyo mao gid ni. Nag-ingon lang ni sa ingon ni ini nga paagi. Ug unsay paagi na adiri? Nag-ingon diri. Amahan namo ana akas sa mga langit. Unsa imong makuha nga leksyon diha? Unsa nga paagi ang imong makuha diha? Meaning to say, ang imong pag-ampo, imong i-address ngadto sa unsa? Sa amahan. Okay? Unya pagahuman din ni igsoon, imong makita dinhi nga nag-iunsa din siya dinhi nga pabalaanon unta ang imong ngalan. Meaning to say, ayaw gamita iyang ngalan aron makaginansya ka, maka-invest ka, makakuha kag kwarta 30% gamito di mo ngalan sa Ginoo. Balaan bi ang ngalan sa Ginoo. Okay? Ya sunod, nag-ingon dinhi, hatagi kami karon sa pagkaon namo matag adlaw. Sumangayo ka. So ang purpose sa pag-ampo, naghatag siyang modero diri. Una, i-address sa amahan. Okay? Ikaduha, imong dayigon ang amahan, balaanon siya. Praise, mabita makampo, amahan namo nakas langit. Salamat ining higayon, ng imong gihatag. Bulahan ikaw, nga diin, nagtagad sa imong mga katawhan, imong gidaig ang Ginoo. Pag human nimo og daig, address nimo sa amahan, daig, pag human nimo og daig, naghatag din sa dinhi og usa ka ihimplo diri nga matupan niya dinhi pangayo mo. Mangayo din ka sa imong pangayoon kay musugot tag madili mga way anak dili mangayo sa ama ginahan. Walay anak dili mangayo sa ginikanan. Mangayo gyud ta. Pero unahon nato ang pagdaig. Usahay mo gud igsuon magampo ta amahan namo unya paghuman dayon ngayo dayon walay daig-daig. Daigon sa nimo kada bitaw mga amahan ginikanan igsuon ang anak. May kang uban mga anak, may kay mukuot sa bulsa sa amahan ba? Dili sa daigon ilang amahan, dili sa daigon ang ilang inahan. Igno nga wa nagay laing pinaka guwapo dinhi sa kalibutan ako di yung amahan. Di ang amahan malukmay sad. So ingana ang Ginoo igsoon.
Okay? Ato siyang daygon. Tapos, aya ka mangayo. Okay? Moingon bitaw din dinhidayon sa punto dinhi nga ingon na siya busa pa kay siya dinhi nga napay gi-mention dinhi nga pagabuhato ng imong kabubuton. Kay sa ato magong pagpangayo igsuon, ingani magod, dili tanan gipangayo nato, makaayo nato. Nay uban mangayo nga wants, nay uban mangayo og needs. Okay, itong needs. Food, clothes, shelter, mga pag-eskwela. Pero mingo kay wants Ginoo tagair ko nga mahimo kong dato. Tagair ko mahimo kong gwapo kay akong sakyanan. Dili man tatanan matagaan niya na igsuon kay wa man ta kabalo sa atong kapasidad kinay mga tao igsuon nga kung madato malimot nas Ginoo. Nasay mga dato nga kung mapobre malimot nas Ginoo. Ginabayang bagay-bagay nas Ginoo. Muna nga sayop ka na nga paagi nga kinatatanan madato. Ayun nga kabus padatoon sayop na siya. Kaya nga naman, kinsa na may madarbaho. Kinsa na maguma. Maguma, di na ko maguma kay dato no gogo. Kaya mangisda, di na ko mangisda kay dato no gogo. Unya, mag-nurse ko. Di na ko matrabaho nurse, kay dato na lang gogo. Kinsa na lang ang mulihok ni nga kalibutan. Muna nga, imposible gikay na siya. So, mao ni ang punto igsun usa ni siya ka modelo nga pamaagi kung unsay imong buhaton sa pag-ampo. Pero dili sad sayop nga imo ni siyang isultidaan. Pero ayaw og salig diri. Kung kinahanglan mag-ampo gay ka sa public, pwede nimo na i-mention ni siya. Okay? Unya sa imong personal nga pag-ampo ayaw na ni. Kay sa imong personal nga pag-ampo naa kay mga butang nga gipangayuan nimo pasaylo. Okay? Ayaw lang ilitok sa imong baba kay mag-worship lugar mo. Unya, ilitok nimo nga nakasala ka, mingo day imong anak kala si papa nakasala. Na kay personal nga pag-ampo nga dos Ginoo. Buong kani nga example ang gihatag. Okay, follow up John. Ikaduha, Pastor. Go. Kining niya sa Deuteronomy 5, 6, 5 to 9. Okay, kaning gitawag nato og Shema Elohim. Okay? Kanang verses na akong gipa-memorize akong mga anak. May akong gipa-memorize lang sila mga gitudlo. Okay. Kining size? Deuteronomy size 4? Sige. Size 5. Size 5? Oo. Deuteronomy kapitulo 6, versikulo 5. Higugmaan mo si Jehova nga imong Dios og bugos mong kasing-kasing. Mao ni siya? Oo. Akong nang ipa-memorize lang nga ito sa akong mga anak. Apel pa ko. Kaya na, basahon kayo sa Noybe, Pastor. Okay. Nagitudlo man din sa Biblia. Igsoon nga Nixon, sa ato panahon sa pag-worship, kanta, tapos natay opening song, tapos mag-ampo dayon ta. Unya, before ta mubasa og mga pulong, gikan ba sa leksyon o gikan ba sa morning watch o devotional book, atong hangyon atong mga anak nga mag-memory verse sila. Diha nga area. Dili kay pag-worship nato, pag-memory verse, diha na kutob, mauna na siya. Dili na siya maigzon. Part kabahin na sa atong worship nga ang atong mga bata atong ipamemorize sa mga gitawag nato og bersikulo sa Biblia aron na sila mabalo na sab. Okay, follow up Son.